Hi guys, mayong hapon mga ka-acting. Kumusta niyong tanan og pasensya kayo nga tagdugay na ko maka-upload og drama tungod kay adyo mga time guys nga mahutdan nag-load ba kay way budget guys ang apiki. So pasensya kayo nga dili na maka-upload usahay. Nya ikaduhang rason guys, sakit kay mata guys. Mukaptol siya guys nga magluha guys ba. So pag di gyud magwantay tutok sa cellphone mo na nga pasensya ganyo guys nga may mga time yun nga mupahulay jud ko bagay di sa ko mo atubang sa cellphone kay sakit kay sa mata nya pasensya kay sa uban sad nga nireklamo no nga daghang ads dapat makasabot mo nga pinaagi ni ana guys may na makakuan may para pa-load guys ba kay di kamay raman sa nagkitaon guys kay siyempre inyo medyo nang escape ng ads kay samok ba o nang pasensya kay guys nga daghang ads. So ang uban na makasabot sila nga siyempre isip mga vlogger, mga creator, mao jud ay amo ang kanang source of income ba nga ng mga ads ba. Pero ang uban masuko gyud kay samok lagi. Tinuod samok yun guys. Kasi ako sa una sa wapaw ko sabot sa mukan ko guys kay hindi maputol imong pagpaminaw, pagtan-aw. So pasensya kanyo guys ug salamat kay sa mga dili mo skip sa ads dahil labi na isang mabilisang shout out guys sa naghatag na ko upload guys si Kinesia guys si kong amiga bagong amiga na guys nya buutan kaya siya guys gawas nga buutan cute nya guwapa siya guys so guwapa kay kasing-kasing guys kay naluoy siya nako tagaan ko nag-load so shout out din mo Rodil hindi ko alam kung Rodilin ba ang pangalan niya kasi Rodil itong pangalan nakapangalan niya Rodil so babae siya so Rodilin so maraming salamat sa pagbigay ng load sa akin talagang salamat na naka-upload na gid ko og mga drama o nasa mga vlog na ko kunuhay ba vlog butag parang sa relax ang mata ning tubang sa gilid ba sakit kasi mata guys stress kay porma ba nya shout out po ni ako amigo si Boy Gigil laging nangigigil to guys laging nangigigil sa uban nga nagpa-shout out sunod na lang kay nakalimot ko kuan daw og lista so kaysa to ganun pa shout out comment lang so karong hapon na guys pa mamainit sa tanyo kayo champurado guys wala niya mo ang sa ligando guys ba ganing bahaw guys ba yung bahaw rin mo ang kuan madali-dali guys niya butang nagtabliya ano guys ba magbukbangan kunuhay ta mukbang lang karon kay mantay laing content guys lami kayo okay kayo lami kayo okay kayo o gaya, mag-acting tayo. Gaya natin sa butapang. What's up? Iibahin lang natin ang yung ka-acting. Ang tawag sa akin ka-acting. So, kaya mahilig ako mag-acting guys. So, mga ka-acting lang itatawag ko. What's up mga ka-acting? Nanggigigil ako sa inyo. Ha? Hindi pala. Kakain pala guys. Gigil pala ha ito pang gigilan What's up mga ka-acting? Sisimulan natin ang ating acting ngayon. Kakain tayo ng lugaw. Champurado to guys. Ito yung madaling kainin kasi diretso na at masarap. bihira ka lang makakatikim nito Sulit talaga ang kahaponon guys. So daghan kadyo ang minahan yung drama guys kay nakabantay lang jud ko sa ako ang mga upload nga mga vlog ba. Gamay ra yung views guys siguro kana lang kanang tanawan na mga sulit kayo nga subscriber mga naga-support gud tininuod ba pero sa uban salamat magpasalamat mo sa uban nga kanang naminaw sa mga drama kay siyempre dako kay mutabang okay mutabang gud sa ako ang channel na makapaload nakapalit akong short kay ang short diri guys kining suot ako busluton man busluton ko short ito na ako sa bahay busluton akong short kay akong short nga tarong-tarong kay
duha ra man diyan naguba na sad ba. So nakapalit na jud kog short. Salamat kini inyong tanan. A few minutes later. So pasensyain ninyo akong paya guys kay mao gyud akong paya guys. So hapon na ron guys. Hapit na size. So dili silang tama na akong vlog guys. So hinaot nga magpadayon mo sa pagpaminaw sa mga drama o tanawa sa ninyo akong vlog guys kay magatabang na nagdako guys. Maka-points guys. O usbon ako salamat kay sa akong friend nga naghatag na kong load nga nakamuhinungdan niya naka-upload taron. Naka-upload og drama. So manikamot ko nga maka-edit pag dugang drama guys para malingaw mo sa pagpaminaw. Pasensyain niyo ako ang kuan guys, akong payag, akong background kay mao gini, gitabil ako banig. Kay hindi makita ang likod ba. Nanapoy kulur-kulur kita sa likod ba kay sa ako ni sa binto man nga pader ni sa silingan ng dato nga bay guys. So una ko sa likod ba. Ang gitukurag payag kay ari man ko tig edit. So unang sinsaya akong payag kay gamay ra gini akong payag taon pag bagyo ani aga laksi yung scene guys. Nang akong mga pinting nga nagtagad pag bagyo. So wala yun ako ni matagad, wala na ako matrabaho. Kay nabisi na po ko ano ako ang pag-edit-edit ba. So wala ko ka padayon og pinting guys. Sa una kay namasin ko ano yung pinting-pinting ba pero mahuman, way halin, way kwarta. Yung ari na lang ko sa vlog, sa pag-edit og mga drama sa malingaw mo guys sa mga drama o paminaw gihapon. Og salamat kayo sa walang sawang suporta guys. Labi na ni Rudelin Kasuna nga mo kay i-sponsor og load jud. Kay gusto niya nga makapadayon lagi ko sa pag-upload og mga drama. Muna nga offer siya og kanang hatag na ko og load. Sa primero ani ni balibad ko kay siyempre maulaw kung mudawat pa kay di ba pud lalim ning mga OFW na nabawas laing nasod para sa ilang pamilya. So nagsakripisyo gud ba mo nga maikog kumudawat sa iyang hatag nga load sa una nga gibalibaran ako bahala lang mga utang mamaylo ko dire pero nang luod man siya ato guys akong gi-block. So karon ako nang gidawat. So salamat kayo sa imong pagkamayong tawo. Ang Ginoo rin magbawas nimo sa imuhang kayo. Nalanginan yung Ginoo kay buutan mo ka. So daghang salamat ug dinhi silang kutob akong vlog. Thank you so much and God bless natong tanan.